Duha ang nakala samtang samaran usab ang 21 ka pasahero. Lakip na ang driver human madisgrasya ang public utility vehicle samtang nagsumay sa Cebu Cordova Link Expressway atong Sabado hapon. Ang aksidente na holy camp. Anong report ni Femari Dumabok. Sa kuha sa dashcam sa sakyanan sa usa ka netizen, makita nga mi overtake sa ilang sakyanan kining puti nga van. Kusog kining nakapadagan apan pipila lang ka segundo nahuli ka ang pagbuto sa tuong ligid sa luyo sa van. Nabantay usab ang pag-aso niini og gatuyok-tuyok kini pipila ka higayon og pipila ka mga pasahero sa van ang nalagpot. Mato ni na Jill Banyasya, ang crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga daling miresponde sila nga mga rescuer gikan sa Lapu-Lapu City, lungsod sa Cordova ug Cebu City. Agi siya sa Sisilex. Doon niya saka dito na kami itong accident. No? Ang giingon sa witness ganina ako na istorya. Murag puto siguro kung itong likid kaya may nikalit man o turtle. Sa pakisusi sa Cordova Police, maabot sa 23 ka mga tao ang nadala sa ospital. Lakip na ang driver sa Vihar. Bato ni Police Major Geoffrey Grande, hepe sa Cordova Police Station, nga gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang Vihar, padung sa terminal sa usa ka mall sa Cebu City. Sa aksidente, duha ang nakalas, usa ka 2 anyos nga batang babae ug ang 56 anyos nga babae. Parehong taga Barangay Babagdo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Severe injuries sa nagkalalaing bahin sa ilang laos may gitumbok nga hinungdan sa ilang kamatayon. Padayon pa nga nasa malanan ang 20 ka mga biktima. Samtang ang driver ana sa prisuhan. Lakip sa gitan-aw karon sa kapulisan nga hinungdan sa aksidente ang posibleng overloading sa van. Tambag ni Grande sa mga driver ilabi na sa mga public utility vehicle. Sa mga driver, always check ang sakyanan before traveling na naman tayo global yan. So, more easy naman na more basic sa paggahi everyday. Kanya, hindi magkuhan, no? Hindi po sa punang overloading na ngayon din na ma-implement kitang saktong na hindi lang di dapat nga load sa kasakyanan. Ugma, gikatakdang ipasaka ang kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple physical injuries batok sa driver. Oba ni Godfrey Rilien ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.